dili man di ay sa hangin makuha ang contamination sa radiation guys, di ay kani di ay kuno ingon ang doktor na explain ang doktor ng kuti-kuti man jud ko kay natinga mga jud ko ngano man ang pagpainom na ako sa tambal niya nalimang kang pag mo dito siya nga di ko pwede mo punit sa tambal kay unsa pusa dito siya mas still tong tambal umo-spread to kanang June 28, 2021, 8 o'clock in the morning, gisundo mi sa anak sa magisakan sa Bamboo Bay, Mandawi, and then adto mi mag-admit sa Chungwa Hospital, Mandawi pod. So, padayong tanaw guys sa video para mas makakat-on kita o mga kaalam nga anghay na itong mahibawan tungod kay daghan jud tang mahibawan guys, padayon lang og tan-aw. A few moments later. Hello guys, human ako gipainom og tambal. Diya alas 11:04 ang akong paniudto, 2 hours di ay ano pogi. Langin sa 2 hours ano sa pagkainom. Karon pagka seconds after pag-inom, nagdala kuya kay ang sunanan kay kanang gisud sa magtuklod-tuklod ba unsya. Ang iya bitang sudlanan guys, baga si siya nang mura kanang bakal bitang sudlanan. Dako siya masudlanan, dako anak kahabuga. Di mo ko pwede mag-video good. Anak kahabuga, anak kadako sudlanan siya. Mura siya sa kanang ano bitang baga nga bakal ang gisudlan dyan. Tapos yung gamay sudlanan dito ang gisutong gamay anak kadakong sudlanan. Napad yung gamay sudlanan gisuto siya anak kadako. Ako may gipapunit sa sudlanan. Siya ma'am ayaw punita ang kapsul diretso og yarok inom diretso og tubig. Yarok diretso siya ayaw hawiri. Siya anak kasilang din ng tambala day guys hindi mo tumuba na pamamani gawas tayo na natawa sila kay sana or ko kay syempre tayo vacation na ako bali kan i-pick up ko kanang magligo-ligo na jud guys kay tay mahimo kay para maayo ta itugnaw ko kay fix ka ng aircon kay di ko na pwede o kanang ang aircon ko no hinay kay siyempre na pwede nga hinay kay tungod kay na daot daw siya unta guys kaluyan kanang kaluyan na maka ma-okay ra ko mahuman na ni makaulit ako sa bukol kay ang ako ko nung gitagaan ko silofil dahil silofil nito na cellophane kanang orange na cellophane na siya nga magsudanan og sanina kay kani day mga habol habol unlan ating ari sa bed at mo to sudlan ja hong sanina guys di kanang kinamitan 2 weeks ko no nga dili ipalaba kung dili ko na kaya na akong manglaba dili pwede ipalaba sa lain so ako rin yung manglaba 2 weeks na siyang dili pwede siya tandugon sa laing tao ako rin mo laba depende kung kaya na ako pwede ko ako rin mo laba tsaka ni mga habol pani dili dito makapanglimpi ang rumboy muna ako'y magsuot aning kuno ning mga cellophane aos mga habol sa cellophane kaya di man sa dito pa sudlong dito after so muna nga ay ang suggestion ko ang ibang doktor na mo ligo do kuno ko kada adlaw bahala kapoy guys nang puos Ginoo na makaya nang ligo kada adlaw para kuan siya kanina ay makawian ko nga maayo ko dali kay kada adlaw monitor ng radiation asa na siya ninaog na siya mga instruction guys kana nga mga prutas mao na giingon sa doktor nga ilang giingon nga kanang
painom na ako, pagkaon na ako kuman after 1 hour. Pwede na kumukaon mga prutas, pwede na kumukaon. Kasi nang anay guys, magligon. Namuot ko kay pag mo nang inom tambal, nagpalayo sila marag og COVID. Atras nila dito. Atras na layo dyan. Tubig, atras din sila. Wala na sila yung istorya dyan. Dito sila sa portahan. Diya sa portahan sila ga. Sa portahan sila ga. Istorya mi. So, hopefully guys, nga ma-okay ra ko. Ako ibang batiun kay nakampo dyan ko sa Ginoo. So, wapa kay ko. So, ilang gikos ka ng aircon. Bibi ako kanang tugnaw. Pero ako choice kay kailangan dyan ko no bugna ahong lugar. Dahil pwede o init. One eternity later. Hello guys, good morning. Day 2 karon sa pagpainom sa tambal. Pero wala pa 24 hour. Kahit gabi gasugod na o kanang gimok-gimok kong lion. Radioactive iodine. Sugod na o kanang ang lion ko. Sugod na o kanang baga. Murag kanang nagimok na dyan tilaok. Nagsugod na o kanang uga, so na siya kanang naguga ang paminasong tilako nga maron kanang halos po kanang laway mo uga ang tilako nga lahi ang paminaw ng gimok ng sunong liong di daw kuno ko imoy doktor, di daw kuno ko kanang mahadlok kay mo jud kuno siya normal nga reaction pag mo inom ko sa tambal siya ang tiyan gabi alas 2 gabi nakamata ko na ko kay murang nagsubo na kapdos normal na may nga ni kay before ko nagkaon gitagaan ko nila ang parable sa tiyan kung wala pa siguro nas tikong na siya karon siya kana nalikon ko guys kay og mabati na gani ko og kanang mabati na gani ko o kanang na ko'y bation dayon kong piyon nga mo'y os Ginoo kay dalawan jud ko pero milagro ba jud guys ni prayer ginambal ka malig-on ta nalig-on jud ko guys na mura magpura isa pero isog ko kalit kong kaisog katawa na naman ang guys kaya hindi ko nervous dyan anang manlong ako guys manat ko Ginoo kuna na ko balik sa man jud ka unsa ang kuan unja ang kuan ni kaog ko og orange kabi sa kambuok kay ingon ng doktor nga magbawon ko orange mga aslom nga mga fruits unja gabi nga ko ni inom ko og kuan inom ko ani guys di ako ning giinom sayangan dai ko kay ora by ref di ani ako ning giinom gabi kanang mahurot siya inugudan na siya kay kuan man daw na mo advice man jud ni siya na ni dok nga manginom kong mga aslomon siya ang baba nagsugod na uga nagsugod na ang gibati intana dili worse pa kay katong base sa teacher nga how na istorya na last December radioactive iodine worse pa ang worse daw isang gibati kung unsa ang patigon gikan sa hospital nga gioperahan luya mas luya daw o mas burag luya kuno siya yang gibati pag uli tana guys dili ko ana nga sitwasyon kay ayo pa biya buhol biyahe pa mi pauli. A few moments later. Gabi guys mga alas 7 masyo to kapin 9 hours ni so diri ay ako ging nga ma'am ingon dili ko pwede doon ni doo lagi ka basig madaot ka siya di ma'am okay ra ko moduol okay ra ni moduol basta magputos mis amo ang lawas na mga kanang naputos dyan tan-aw ko guys sa nurse ka dyan baga ka dyan face mask and then na face shields dyan liog guys kay ako dyan tan-aw kay giadyo og putos kanang bitong kita ka na murag binder na putos baga kanang para kanang pero sa liog lang kanang putos sa liog nga baga nga murag binder ana ka baga kung mapamam o nag safety gear man ko ma'am kay di man jud mo angay
kanang dili man kumpensaan kay ma-contaminate man milo kami man po'y madaot sa pinagkugnong kay niduog ka nag-uog ko kay dingon labas doktor di ko po didoon sa ay ang ahaw day ko ng singot guys laway mga liquid nga mong gawas ang lawas mo na makakontaminate sa tao mo na makadaot na nga nagugos nurse ni doon gabi mo to nga kuan ang tanan jud doktor na dok kanang saon man na nga ang among mong ipuy-an pag-uli kay di pa man may makauli dito kay ano na ay siyempre maway sa gabi dari para na ko energy muli sa buhol mingon sa makadako yung room kaya bangan ma aw nay ingani kadako aning atong room di dako day ukira basta imong bana tumoy diri ka sa katre bahala atus layo siya tus tumoy sa layo ayan siya padoon tus tumoy ra si Japan higaa ukira mo podo kay na amay kanang banig o kanang coach na murag extra nga bed nga reserve daan in case of dagha o nay maduga nga tao dako ang katre guys di siya pwede mahida sa mong katre siya aw kutson siya ato siya pahidaon dapit sa may portahan kay layo naman tatal isa gabi naman po kay pag-abot sa balay ako ra isa sa kwarto magkulong ko siya kung mag-CR ko akong buhos ang katulo niya sa munan dayon kay basig mo gamit siya ma-contaminate siya so ingana na guys grabe gid ning mag radioactive no dahang mga kanaampingan siya kita ko sa CR guys ang basura na igibutangan nga nabitang basurahan sa box nagibutangan og danger gibutang dito nga caution ang mukuha sa basura nga mga tiglimpyo ani kuan room maka gear pud sila yaw unsya kanang daghang mga kuan mantayanan kanang panghikam kailangan di makahikam sila ang pamilya so imana dyan ay mag-treat ta og radioactive iodine mauna nga ang amping jud kay sa bako og sila na pimadaot na problema na pud ni. Hello guys, naligo ko time check alas 3 sa palis naligo ko ginang buntag naligo ko alas 6 karon naligo na pud ko pagka alas 3 kay katuhad ay paliguon sa kadlaw para mobaba og dali ang radiation sa imong lawas kay dili pwede nga mag-standby og dugay ang radiation sa imong lawas dili man ka guys nga di lalim kaduha maligo sa kadlaw jay ang imong gipuy-an aircon di pawa pa joy di pod pwede nga maligo ko og ininit na kanang shower wala gibutang nga ininit nga tubig nga shower dili sa among room nga pang radiation room kay bawal ang mo maligo init kay di mo na og ang iyahang kuan iyang radiation so apunta jud ko guys naligo jud ko kay para mo baba og dali kay ugma sa palis kaulis Ginoo makagawas ko pero ilas akong check up nugahana ang radiation sa akong lawas og nanganaog na pa pero sige ra jud ko ihi guys lalo man kang di man jud ko hinginom og tubig pero moinom ra jud og tubig daghan na limang kabuntag pa nakahurot na ko og 8 ka baso nga tubig kay kailangan og kananay liquid ang imo pagsikang inom og water para mudali og baba ang tubig ang radiation sa imong lawas ingana ka kuan ja ang tiyan perminti puno kay naman kay sikang inom tubig imo kaon pa jud ka una Ginoo ko di jud dalim ni nga proseso nya kanang imo na lang yung sundon maski tugnaw kadyo ang aircon nanawa pag magligo na ka pagtug na ko kay gasapon ako kay tugnaw man siya nagstay sa kadali sa CR para mawala ka tugnaw sa lawas kay Ginoo nga ila kong gina-follow up ginatawagan siya okay ba ko sa ibang bati karon mo diyan kay murag na luag-luag kay ginawa kay naligo man ko
Siya tinuod jud di ay kamulong di ko kaduha ko nakaihi tungos kang bugnaw. So nindot jud ani magsige dapat kuno kag ihi para mobaba og dali ang radiation. So day 2 nako karon alas 3 sa hapon. Martes June 29 kay hapon man ko gi-admit, so meaning 24-hour na kong nakainom sa radioactive iodine 125 milligram. Ja, 24-hour na ko. So far, ang akong gibati diri liog kanang murag katong wa po ko maligo siya. Nagmurag ngulngol ya karon nga naligo ko mura si siyang ning wa ang sakit. So gihimo ko ning nga video isip documentation sa kinabuhi nga ni ang gikuani nga procedure nga di day lalim, at least makatabang po ko sa uban na aware po sila nga ni nga sitwasyon. Sige, i-update na po na ako guys tomorrow. One eternity later. Hello guys, good morning. Time check alas hapit na alas 3 sa buntag. Makamat-amot sa kuniro nasa kay time mo sa hunting prayer. Time check no. Day 3. So gabi guys, nakatog na ko ang doktor ni Raw na gabi na mga around 9 PM kay tungod sa busy mo siya kayo. But before ni Raw ang doktor ni ani ang pig reading. Kung na ay magdala siya o kanang mura bitaw kanang kita kanang pormaan ng pagkuan sa temperature sa ambitang dako-dako lamang tuon siya. Layo ra kay siya guys, distansya siya kayo. Ijanggi pa murgi pusil ba ang porong diri sa katri. Ijanggi reading ug asa ang radiation ingon siya nga baba ng imong radiation ma'am. Sa hong ingon ng doktor nimo nga iwas ng radiation sa imong lawas. Diya mo to nga pagka alas 9 di round ko sa doktor kapi nakatuog ko. Diyan explain dyan na ho na dyan akong i-orderan nga pwede na akong mugawas. Diyan tungod lang na itong kakuti-kuti guys, makatabang dahil ako ng magkuti-kuti ta. Ang ahong plano pag uli pasundo ko sa sakyanan sang bata. Gamay ram car, diyan gamay ram siya guys. Di day pwede siya musak dyan kay duhar ang makasakay, driver lang ako. Diyan ang si papa asa magsak dyan. Mao to nga hanib ng cellphone. Mao to nga kanang kay kung ngadto lang kagamay kanang card sira, dapat ang driver o ako ares tikas more opposite side ko muling ko dili ko mutungod sa driver kay among distance dapat 1 meter 1 meter kapin among distansya nga di ko mudikit sang bata unya ang kumbana ang sa hamang sakay. So mo nang mangita pamiglay sa kenan guys na magdako-dako nga pwede ang makasakay ang tulo. So may tumahin mahog jud ni og kanana ay magkuha miglay sa nga dako-dako nga silang duha sa driver ang bana sa front seat makasakay ako dito sa layo ra kay sa pinakatumboy dito sa uhi. So ihan nakakara na stricto guys kay og sila dili sila pwede mo punit, di pwede puniton lain dakong problema og mas fail to siya kinsay mo punit kay makadamage dito siya mo kan unsa ko mo to nagkutik-kutik sa doktor nganong manadok nga nana mura mas nanagad pag human ako inom tambal ja hadlok na sila ang ahong laway or musukat ko pag inom ug mapisikan sila madami so daot sila na dakong dami silang lawas may tabo ako okay ra ko kay ako may i-cure ako may tambalan mo to nga ngani day ni guys nagkuti-kuti ko kay nganong naingana labi jud ni kutihan ta kailangan ditang pasyente mangkuti-kuti ta sa doktor. So mo na nga samot nang nabother ko sa ilahang ano na ilang gibutang di sa room nga na-mark nga isa ka ban paper na ay guides unsay dapat buhaton kung kinsa to na contaminate kay i-trace nila kay unsay possible nga damage sa lawas. So ang damage day guys sa lawas sa tao kung ma-spill sila sa capsule or ako may
ang laway na ko, or magsuka ko, simba ko, or mangihi ko, or singot na ko nga maigo ang dili pasyente or members ng family. Ang damis tayo guys kay ang thyroid sa tao, kung labi nagdaghan thyroid sa tao nga dili siya pasyente, mahilis. So imagine kung damage di ay mo na silang mura silang magpalayo sila. Magpalayo sila, pero unsa kung naapay effect sang tambal within 14 days, dili po sila pwede mo doon na mga 1 meter apart. Pero mo doon manggaling kay halimbawa di kalikayan, magpalayo jud dayon, dili nga magdugay. So nga na guys. So nami jud ning kutihan ta nga pasyente kay aron pag uli nato atong family kanang safety kabaluta mo amping. So atong antingan ang atong members sa family tungod kay nag-uumang ko kay tiyo ngono na hadlok sining daig tambala nga na mailang note di sa room ibutang sa dingding nga papel nga kanang murag magkubaan ko nga unsa gid ay damage aning kanang maigo sa imuhang laway sa kuan isog na gid tambala ang lima ka radiation. Si doktor mangani guys ning round na ho nga dito ra mis portahan guys to may sa portahan siya ya ung ako pud sa country nga na ka kuan, pero diferensya po dahil sa COVID, kaya COVID kay kuan man kananay ang COVID kay kananay murag sa hangin man mulupad ang itsahang virus, dili man siya virus, ang mga liquids raman gyud nga mogawas sa lawas mao na maka-epekto sa dili siya pasyente. So ingon ni guys, muli na ko kalos Ginoo, pero moagi pa kog scan, i-scan sa machine ang lawas kung ahan na nga dapit sa part sang lawas ang pag-us-us sa radiation. So game mo ko ni nga video again, aron di jud na ako malimutan na ako'y makahelp po ko ninyo, at least aware mo kung naamoy friends, family, or kinsa man nga nagka-sakit ani nga umuagi na procedure, dili mo magkumpiyansa. Kay dapat jud aning kaalam nato madugangan, di ta magkumpiyansa, at least na-guided na ta. So, hello guys, alang sa kasayuran sa tanan, kani nga procedure guys, kani ito radioactive iodine, kani nga procedure para ni sa mga pasyente nga ni undergo og operahan sa goiter nga gitanggal tanan ang iyang thyroid mo nang iyong total thyroidectomy, o kanang pasyente na ay ang iyang goiter kanay cancerous, kitang papillary cancer. So bisi unsa basta kay na cancer to iyang goiter. So mo ni guys na mo undergo ani kay binasa ko kay stage 2 na di ay ko. So muna nga wala jud dugaya. Diya kani pud nga procedure guys kanang bantajanan kung na kay laing sakit mo na nga maluya ka, dagang mga epek nga mahitabo sa imong lawas. So far kaluyan ko guys nga lahi sa revelasyon sa uban nga naagi pud ani nga kanang procedure nga luya kay sila, luya kaayo, daghang kaayong gibati. So far sa ako guys, akong gibati gamay lang kanang kanilang manghimok-himok ang liog na murag gamay nga murag naglugas-lugas na tibuok. Ang uban kuno guys, muhubag jud kuno, muhubag ang liog kaning dire na ay mga dagko kay nga mga side effects kay kanang kalos Ginoo kay ang akong adyong balatian kanira man jud siya wa man koy laing mga problema, wa koy di ko high blood, di ko arthritis, so di ko diabetic, wa ko sakit sa heart, the rest ng mga sakit nga gi-mention before kay admit kalos Ginoo wala ko dana maliban ani nga sakit. So mo na nga guys na kaluyan ko nga ning
undergo ko nga procedure nga wa ka jud ko maduya kaayo lahi to sa gisulti sa uban. I-follow ra gid ang doktor 1 week before, na guide ana 1 week before unsay mo kaunon, unsay bawal, unsay pwedeng kaunon. And then kuan sa taon na unsay di maayo muna sundon, unsay buhaton, unsay dalon pagabot sa ospital. Muna nga mo jud i-follow nang kalos Ginoo kanang wala ko luya kayo, wa po kayo as in luya, wa po kayo arabas ko ka between ra ko ana guys, wala ko ana as in kaluya so far. Ang gibati karon sakit-sakit lang kalawasan gamay, ang tuhod sakit gamay kuan ra mga jaburo jud guys. Ang hadlok lang di ayaw na ilang sakit mo nga maluya jud ka dahang jud mga content kung nagkumpensa ang doktor ana siya ma'am so far kana wa kay laing sakit kay mas stress man siya og naday ko laing sakit kay iyaw gali kong i-close monitoring mo na. So kad pag admit na dili kaduha siya na istorya na ho katong pag-admit o paggawa paggabi katong iyang pag-round nang iya na kong i-orderan. So thank you guys sa inyong pagpailog sa pagtanaw. I-update mo na ako pag muli na ko sa mga lugar sa Bohol. Salamat sa pagtanaw. Adyaw kalimot i-subscribe si teacher, like, comment, and share para magkahatag po mo kaalam sa uban. Bye-bye! Thank you for watching.